Bilan, ginaingon, dili ko gwapa o dili sad ko titulada. Apan, kung ako'y mahigugma, timos o dili makamaong nga mulimbong. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Mag-apply kag trabaho, nak. Unay, para makatapang ko sa tong kalisod. Mahimo manggod nga di na lang ka man trabaho. Mabuhi naman tayo ning atong pagpanglabadas mga bulingos mga dato tang silingan god. Nanarbaho lang ko na uy. Sigaw puldo, ingon man siya. Ang iya ko nung amo na kinahanglan ko nagkatabang sa bahay. Katabag na magkadaspoldos iyang amo nga mangita pag yun na ay laing katabang. Nay, personal driver na si Puldo. Nagkinahanglan gid sila og maid nga para sabay nga mga buluhaton sa bahay ba? Hala, sige, ikaw good nak. Di man sa kumabalakas imong kahimtang dito sa syudad kay kauban raman mo ni Poldo. Sige. Okay ra, pag-amping baya dito ha. Salamat na. Day! Blen! Ano, agad palibak ay si Poldo na rong nagtawag ni Musgawas. Gaw! Dali, gaw! Dayon dire! Ato na mi si Puldo, Nay. Ato naman siya iring. Kinsa nga nako. Biling. Naon sa maningining. Ay, sige. Ayo mo dito na ka. Maribiliban ako di ba siya? Ligon kay kasing-kasing ba? Ang oban, di ang inahan, basta biyang anak, ay 14 kailak. Pero ikaw, smiley kayo, biliba. Kitang pangag pagisgipon, biliba dyan Ikaw, ako. Di ba gid gaw. siya? Tinuod na gaw, uy. Kung muhilak pa lang nas nanay, kay dili gusto nga mo biya ko na, hayan. Di na lang sad ko mo biya. Ay panrabaho man ang imong atuon sa syudad. Nga may pasalig man sad ka nako do. Oo, tural. Imong proteksyonan ng akong anak. Kung Ah. mauli po siya kada Domingo din nilalar ka. Okay, Hebol. O, nay. Og ako unyang hangyo ng among-amo ni Gaw Puldo. Nga muuli lang yun ko din kada Domingo. Agaw, sige na gaw, tanagaw. Ay, ato sa truck, sa abak lang ka na ko pirmi. Lisod kay mo pinuangan ka, ha? Sige, ato na gaw. Nang, ato na ba? Bilinday mo nga, igagaw mo ni Poldo. Ma'am Concha. Mm. Ako nalay mi anhi pag ingon ni Gaw Puldo, ma'am. Nga nagkinhanglad ka og maid. Kay waman ko'y trabaho. Manglabada raman ko dito sa amo. Dini noon sa bay, di man ka mahago. Igo raman ka nga mangluto, unya manglimpyo. Bisan lang kwed ka ng mga simple kag nga buluhaton sa bay. O kung wala ka trabaho, pwede na kang mupahuway ana, tanaw kag TV or magpa-sounds ba ka. Salamat, ma'am, ha. Ngayon mo kong gidawat. Kining, ma'am, kisa man tong lalaki sa may teres nga nagsigig hilak, ma'am. Imo tong bana? Ay, dili. Tuas sa gawas ang akong bana, nagatiman sa among negosyo. Tuaman bitaw si Puldo mo ay nag-drive sa gisakyan ni Albert nga akong bana. Kanang lalaki nga naghilak nga imong nakita, ako tao ng manghod. May anhina aron magpaalim sa samad sa iyang dughan. Kay ang iyang asawa nga nurse, gitaban og laing laki. Usa ka doktor, may asawa sad. Hala, unsa? Amay kay naghisgot ka sa akong igsuon. Ikay atiman niya sa pagkaon ha. Atiman na gyud ang akong manghod aron maalim ang samad sa iyang dughan. May ba, Develin?
Human mo gipos sa atong gikanan, magsulti ta dito sa terrace. Oo, sige sir. Pero ako sa ning tiwasog hipos ng imong gikan sir ha. Okay, sige. Muna ko nimo dito sa terrace, ha? Magpaabot ko nimo dito. Unsa kay put niyang pagkigsultihan ako, no? Unsa man ka ha? Sir? Unsa may buot nimong pagkigsultihan unta nako, sir, ha? May uyab ka na ba, Debilin? Ha? Hala? Wa, sir, uy. Wa man tayo nanguyab na ko sa amo, sir. Wa pa'y lalaki nga nasaag nga nanguyab na ako. Mao nga hangtod karon. Wa pagit ko makasuway og uyab-uyab. Abi nimo sa gipakita nimo kaayo diri nako. Mibati ko pagigugma nimo. Sir Eric. Mao ka na. Nakadayeg ko nimo. Mas maayo ka pa nga katabang lang ni Ate Concha kay miatiman pa kanako. Pero ang salbahis kong asawa, sukad mi makasal, wa gyud makaatiman ako bisan gamay. Ang tod nga nakigtaban kini sa laing lalaki nga labaw pang minyo. Mga profesional manunta pero mga salbahis silang duha. Mahal ta kabilin. Sugta ko. Kay ikaw ang akong ipuli sa maluibon akong asawa. Ayaw lang ko, sir. Dili ko angay nimo. Oh. Pobre lang ko og uwi grado. Makakita kapag laing babae nga titulada nga buutan sab. Ayaw lang ko. Masig magmahay lang ka nga ako'y imong pilion. Pobre ra in taon ko, sir. Ma'am, Dako og gusto ni mga akong manghwit. Busa sugta siya, Belen. Bilin, ayaw ikaw nga ikaw pobre, no? Uway grado. Ako bitaw nga pobre. Pobre ko kagikan. Unya, uway grado. Pero, gisugot pa ko ni Kunsa. Mauto nga niyang nakasalme. May eskwela na lang pod ko. Pero ako makagraduate sa college. Niya, doon na lang ko ikaw galingong mga negosyo. Lain akong Kunsa, lain sa nga ako. Belen, dili babag ang kapobre o ang pagkaway grado nimo aron mauwaw ka sa akong manghwit. Siya ang dako gusto nimo. Ug babae ka sad. Kung magtipon mo sa akong manghwit, di na kinahanglan nga manrabaho ka kay babae ka man. Duhay kurso nga natapos ang akong manghwit. Architect ug engineer. Busa sugta siya. Sugta ang akong manghwit. Salamat. Salamat, Debilin, nga gisugot ko nimo. kay naluoy ko nimo, sir. Og ang tinuod, nakagusto man sabgyot ko nimo. Pero ang imo asawa, basig kalito niya siya nga mobalik. Kung may tabo man nga mubalik siya, di ko na siya mahimo pang dawaton. Hugaw na siya. Ug patay na nga akong gugma niya. Ug ikaw nga akong gimahal, Bilin. Ikaw na. Ug mahimo ba? Ayon ako og sampita og sir. Tawgan ako sa kong pangalan nga Eric, okay? Ikaw na. Ikaw na ang ipuli nako sa maluibon ako asawa. Ikaw na, Bilin. Kini na ipuli ko sa asawa.
Kilok ana, Eric. Kalami Oh, ana. Bilin. Nalibi. Di na ko kantos. Gusto talagang ang kuno na bilin. Dali. Bilin. Ay, hinaya lang Bilin. ah. Oh, Bilin. Mahal di ka. Mahal di ka. Oh. Sakit. Ah. Ang Eric. Oh, Bilin. Sakit ka ay. Bilin. Nakuha gyud ni Eric ang akong kaputli. Pobre man tuod ko unya siya dato, apan gimahal ko siya pag-ayo. Kung nahitabo man nga mobalik ang iyang asawa, ikamatay ko na gyud kung mobalik pa siya. Mahal ko na kaayo ang lalaki nga gibiyaan sa iyang